Kun ako ang pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisiw sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama, kiniga po ninyong Kuya Joel Bensing, kauban sa kong partner Randy Tayad. Magumusta kaninyong tanan? O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mogamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap ug Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Andoy. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ang ato magtatampo si Andoy. Kini nga akong asawa maldita kay hadlok lagi tao na mo mga silingan lagi tao na niya. Kay sige panghambog nga taga sikihor kuno siya. Unya sige panghambog nga daghan kuno kayo siya ibang barang. Mao nga di ko mutuo kay nga taga sikihor di man ni barang. Di man ni sige panghambog nga do na sila na. Ana mo ni nga akong problema ron bigara ni siya kay madlo ka mo silingan. Aron yung masabtan akong sugilano no. Inaniyon ako pagsugod samtang diha ako kumpare si Pre Pedro. Pre. Laay, kinabuhi na. Kantahi ko, panahon siguro nga, lipayon ko ni mo na, kaya siga ako'y lipay mo. Kantahi ko, di ko mag-uol. Di ba gagikan? Ha? Dito ka sa ilang nani? Nanik na baro, tumubog kay tayo mo. Mag-uol, sige na kung gapyan pa siya. Anong imong lang danahon? Ana ro man ni kinani ro gini imong ano. Bitaw na kumidyar yung branda din. Kantahi ko, Drobe. Larga. Kasi imong katahon? Binila nga kwan. Katong driver nga kaluloy. Makaluloy, larga. Ay bol. Ako'y Binilanggo sa gugma. Thank you kayo, salamat kayo. Balik-balik yun, Ri, ha? Dadas Rani, padato yung manok ng magbukik tail. Padato yung magbukik tail? Ayaw sige dangaw diyang pidruha. Rumaw na makinan. Wang kuha man ituhod na dito. Sige na, ay, salamat kayo. Doon, salamat kayo, ha? Thank you kayo. Sige. Ano, makapit ko doon sa musilingan, sat? Sige, thank you kayo. Ato-ato yung design sa Diyos kay Dugay na kituwa na ni Muludi. Kasi nga ipagpara sinulog. Adoy! Ay, tingo, alarma na ko. Patay na ni Ron. Day! Ay, karudero, doon nire! Day, Day! Ay, paitan niya akong asawa. Bida, maka-asawa tag-irong buang, pait kayo. Maghot, bisag taon sa wala na to, ilabti siya, pero maghot. Paitan ni Bayhana, huwag mawing magdaghanabot lang. Sakay purmas na sodo. Nanalagi taon, kami nga taon ko, blita! Nasa doy, Day. Ay! Ang pagyun, kursus! Sakita na di, oy! Angay ni mo, kay tawgon ka, duol dayon. Ay ko pa sa gita, kay sakit hindi akong tutunlan animal. Kung ikaw, di ko sakit ang tutulad mo. Hilom ya! Murason pa dyan ka na. Wag mo takay ba ako sakita rin mo dalang. Ngayon mo hilom-hilom ko. Ang gawin kipon na pag manuun sa Diyos. Paluop man sa sakita. Hilom dia, ha? Burot na rong tiya ni Moron. Gusto kang paburuton ko na, ha? Gusto ka bang paburuton ko na? Unsa? Ina niya ako asawa, basta may maglagot. Mudayon sa iyo, buruton ko na tayo na, buruton ko na.
Kay lagi, taga Sikihor lagi, in fairness sa taga Sikihor ha, di ko mutuo nga inana na sila. Iya bang gipahambog nga, dito kuno sila, ang iyang kaliwat, mo ibagiitan ko ng mga mamarang taon. Maon nga, hadlok sa taong uban na niya. Unya, Naunsa naman sad mo, Andoy, ha? Naabot man sa pikas baryo ang tingog sa imong asawa. Nag-away na sad mo? Mamay, pero namin ko na, away ko na pero. Pastilan, baya. Naunsa na baya taon mo, eh? Di yun mo ka-disiplina, di yun ka-disiplina ng asawa mo. Mama nay, kuan mo nay, kanang ako, bisag tinuod, bisag tinuod mo niya, ingon mo din na siya na nga, paboruto niya akong tiyan mo, rin ko kadukan. Ay, sos, too ka man. Wa na narong panahon na, oy. Oo, tinuod nga kanang Sikihor, ha? Na inaila na sa usa sa mga daghang mamarang. Hindi. Pero karon wa na oy, naunsa ka ba? Sa una, mahadlok ang mga tao nga moadto sa Sikihor. Pero karon na, usa na kana kasikat ta kaayo nga tourist destination ang Sikihor. Wa naman dito ka ng ilang giingon nga mamamarang, oy, wa na oy, sa una ra to. Ay, lagi sa una, lagi. Nya unsay kalibutan to, naaparo na, kalit, burot yung tiyay noon. Uway, babaso na to, burot. Ay, ambot lang. Basta kaya ko, wa na gyud ko mutuo pa ana. Suma din sa ato. Kanang naga, kanang naga. Ilado man jud kay na sa una nga daghang mga ungo. Pero why igong ebidensya nga tinuod ng ilang giingon kanang ilang istorya. Ha? Og moadto ka karon og naga nindot na kayo ang maong lugar. Nabutan na ni Jesus. Ay, pastilan. City of Lights gunang nagaron. Mao na. Unya, karon be ganong kana man o pangasawa nimo kana imong asawa ron. Ha? May pang nangasawa na lang ka kanang ungo. Ha? Kay dili pa na mangunay. Ikaw tuo ko. Tuo lagi ka. Mga sawa ko gungo kay di munay. Ano mo na? Kay miingon day ko nga mituo ko. Mura mga mituo sa imong sultigon. Ay, wa ko mutuo. Misulti lang ko adto para pagpagawa sa atong expression ba nga mas mayo pang ungo kaysa mamamarang. Kay ang ungo di man na mangunay, ha? Mao man na istorya. Pero ako mutuo ana kay wa man ko ebidensya. Ay, sagdi lang nay, sagdi lang. Ay, biko no be. Suway ko ng pito ng asawa ni Mandoy. Aron di kaandan ana. Mr. Saday, saan na ako, unsay buhaton ako nay. Hadu kasad. Ha? Saan po yun? Ako yung nun nga, kung kaliwat kang marang, ako kaliwat kong ungo. Ana. Abilag utsaon, probida, sus, lisura, lisura. Ay, bahala kung saon mo. Basta kayo mo ng atbangan ng iyong tinunto. Di man na tinuod ba? Lagi, nya, si Bako na ba tinuod mo buro ting akong tiyan? Wa na, uwahin, tanan. Dambot ni Moy. Ay, kabla ka na kanas blita, usab na, awa niya. Basta mausab na nay. Ihampo yung taon ako sa labaw mga gagahom di mamamiri nga mausab taon akong asawa. Kasi pagka tinuod lang nag-antos ko taon aning yung kabaldita taon. Pero di ko kasukol, mahadlok lagi ko kay sa iya pagpangabog. Sus, di na kumulito ka ni kay taga Sikihor lagi siya, unya. Pre Andoy. Pre, tarsaw. Murag, miniwang lagi ka karon. Saman, murag kay ikaw sa inyo? Ha? O nasobraan kasi mong design sa Diyos. Murag may sudan? Sudan lang pre, ambot lang. Murag, maoro niya akong kamatyan pre. Kay halos kada kaon na mo, pulos baboy. Kiyawa sa din. Kiyawa ko taon. Lagi, mag-uon ko dili baboy ang sudan. Yaya di bro? Sige kakaw baboy. Ayahay ko taon, pulos man na imagination pre. Sorry hayin, unsam ka. Ligi pre. Ano man pre? Walang-wala man gud pre. Mao mangaon mis amo, pulos lang imagination. Bisag tinuod ang asin ra gyud amo suhagot. Mao ba? Pagsure pre. Lagi pre. Tungod sa pagsigi na mo kaog asin pre, nasakit nung kog. Unsa? Kusa sakit mo?
Diabetes. Pagpalini, pre. Tabla ng duha. Kuya, huwag niyo. Baka diabetes na nga siro, no? Kakuyawt, we. Tiro na, pre. Na-diabetic si Paritirso. Tinuol kita yung insulti niya. Ay, tinuol ito, pre. Ay, suras. Sabtos kalibutan, no? Nasabi kayo, pre. Kay lisod kay Spilingon, nga usa ka tao nga himarat kayo, pero may nagsuwa og asin, ma-diabetes. Yes, tinuol na, pre. Perbida, no? Unsa ka biduang nga, no? Ana, gina, pre. Mga di kita angay maglaom sa usa lang kaputang, pre. Ha? Kaya gano? Unsa ba rin mo, ha? Iksaba, pre, ha? Unsa ba? Tagtagurha ka? Madunggan tas uban. Ay, perbida siya, di mo ako believe niya ko di mo. Partilas babae mo, kay Pedro Pod, ha? Ah. Di na kayo ihasa na ba? Pero si Ricky Magis ka rin! Mayo kayo naglaro, ha, no? Ay, dipindi mo na sa tong talent, pre. Talent, ha? Pero, pre, doon na ako'y pangutanan ni mo ba? Saman. Ambot og sweet to ba kakaan Unsa niya? lagi. Nakasuway na kag pamayot, pre. Pumayot? Wow, uy, taon ko. So, yung anong taon na magandang pabayot, ha? Mangutanan ako ba kung namayot na ka? Kikuan ba? Kisabay kanang lubiho na na, pre. Lubi? Oh. Suwat taon. Unsa ba lubi? Ha? Kanang murag kag Ay, tungko kapre, ba? atong katro. Suroy sa plaza. Unsay nahita mo? Butlo. Buno ka to. Suway ka na, pre. Kisabay kuan, pre. Kitao ang bayot. Siyempre bayot, oy. Ikaw lalaki mo nga. Ha? Ikaw mo lalaki mo. Ang bayot yun mo. Imo nga, butlo. Ano man ihayhang, ano? Aray ko. Bali ditong amo, pre. Ikaw naman, pre. Ano sa ba? Nasipyat dito, pre. Di ako may gibutlong. Kanahan tong bayota. Aray. Patay ka na, pre. Kaya awa mo takran, pre. Butlo. Kami ka. Ikay gi. Lubi-lubi. Bungo sitay. Ay. Ay, Mads, nakita mi si Duna ba? Duna sa gisulti na ako, Mads. Nga, dili maayo. Iya, word sa good. Unsa mo ko na yung gisulti nimo? Murag di good maayo, Mads, oy. Hadlokon man ta. Ngita tingali siyang paburuton ko ng iyang tiyan. Tingalig mangihi siyang pulos munggos. Yawa good anak, Mads. Napay mas kuyaw pa anak. Sa Mads, Nga kanang iyang ipangihi nga munggos, inigawas anak. Tinunuan na na. bungot sa ito'y. Ay, Diyos ko ninyo kagita, ha? Di na bagay mahitabo nga mong kakako ninyo. Hilas ninyo. Kinsa ko ba ako si Bukan, ha? Nagtuo mga hadlok ko ninyo, ha? Kalekse! Kasama baron, buntag sa iyo mga kasama naman kayo. Kumain ninyo! Aron magkitag-katag! Tuho pa tingali mo kitag tao nga nanutuhog toothbrush! Ay, burbita. Si Blita maron. Sige, suwayin Ano ko ninyo! ba na? Hadlok ko Kitsa kayo kay kontra. Susiyo na Pagpatuloy kami. ninyo, tamtak sa inyo itong brush! Mga leche mo, ha? Sige! Sulti ko din gusto ninyo sulti kay andam kay ko dire! Lagot na kay ko ninyo da! Day, Librida. Ha? Kisay kontra mo diya, Day. Ay, kinsa pa? Kanang silingan na to nga nagsigal lang mata nga murag usa na lang kawati ang wa kapirma. Kitsa ba? Kanang ko nagpatanto god nga ang liog mura og gibayuo. Oh. Wa na! Mauna na! Gabal na kay dagko magay porsyento. Kasagdi lang akong lutay labot na kinabuhi lang. Usa way labot ha? Usa way labot? Usa ko sa iyang giyaw-yawan nga dugay ko ko mabayad. Oh. Nga na wala siya bayri di ay. Ay, pasagdi na lang na akong natural ba na? Ay ngano mo laban magid ka ha? Usa man nakay porsyento anang iyang gipautang, iyang gipatanto? Uy, Unya ka na mo laban ba ka? Wa mo ko mulaban taon. Wa mo laban. Pero nidapig ka. Unsam mo, wa magkita mulaban. Daping na ba hinuon? Unsam na siya. Ngita gyud yung mga tawhan nagpaburuto na ko ng ilang mga tiyan ay. Nasa na siya, bida. Ayaw lagi taon na. Gilad ka na paminaw taon. Ay pagbuot ko dako god. Imurong tiyan ang akong paburuto ron. Unsam ba taon kay? Imo man ni takunan mo. Ngita ilang akong sampulan gyud ay. Usi sampol ha? Usi sampol sa ibuti yung pasabot ha? Gusto silang makita kung unsa gyud ang among kaliwat. Pwes sige, magbahay gyud sila. Dahil Blita! Ako nabalak ang taon na niya ako kasawa kay bisa. Basta makita ka sa kaway, no? Mag-awat sa taon na siyang babag ng mamamarang siya. Mga burabhadlok sa taong mga tao niya dito sa buha. Kay lagi, mamamarang siya kaliwat. Unya,
Kinsa day nag-birthday Rondong? Ay anak ni Primikoy, ang daga ba? Iya mang gihikayan. Nagibitar mo ta. Ho. Animal ay. Ngano gud na? Naa man lagi ng bayot nga way matres. Oh, kinsa ba? Para sa Braulio gud. Burara kay nagbaba ng bayuta. Maglagot ni ko na niya. Oo, ngano maglagot mo doon sa tawo? Ano ka utsa ataw na diha? Wa bitaw. Pero makadungog gani kung mo pasingit ang istorya nako no. Bantay lang gid awal lagi makadungog ko ron. Yaik ng bayuta ron. Piti man gid ba? Pero happy ka yun matapos sa kalibutan ko. Oo, eh. Tinagawa sa mga sakop sa demonyo. Ay, Ayay ka, sugod niya eh. ay, lang tagdalaga, ay, lang tagdalaga. Di ko mutagad anak, pero og klaro na gani nga ako mo iyang gi padungog-dungog ana yang patutsada diha. Aw, ha. Sagdi lang magsangka ginis among mga gahom. Gahom. Uy, hala guys. Guys, pagbanday mo ha. Kagkabikatap na sila. Nagparamdam na sila. Basic to reason. Sa nausanupan, sanapan ni Turudin nato. Pag-pray, good boy down. Animal bayas now. Sama kayo, di man ikay sultihan ato. Talaga maguli to, eh. Sa? Manguli ka? O pag kita makakaon ulit na ta. Bida, eh, magtuwa to kasi sila itong blago mo na laki to. Hello guys, thank you for watching. Awa. Thank you for watching, oh. Sige, vlog og mga laki. Ato itong mga usbaya, tala, eh. Naunsa man ka? Ay, nanong adto man ta, oy! Ang mga oras sa gawas, dali na. Naunsa man ka? Oy, kabat. Dali na ba? Tungo lagi sa kong kadlok ka, basi magkagubot ba? Ako lang gipugos kong asawang maulin lang, mi. Unya, pagkaugma. Ay, kisa mo busog kay nuktok. Yung andoy, isa marang nanuktok ka saba ba aron oy? Ba't kinsa ka na amot lang Tuabi sa paan na yan, tuabi! Bangon ko, eh. May bata ingat. Oy, kinsa mo karon? Oy, Bernardino. Ikaw man din eh. Boss. Sumon ni Barangay, boss. Dawat ta, boss. Alang kang pablita tugalhab. Unsa reklamo? Daghan reklamo, boss. Kay, kuan ba, pangsakitan sa silang tiyan. Ug lunag ko na nakakita, nga miduol mas pablita. Ug may gibutang ko na sudan. Karon, 5 ka tawo tuwa sa ospital. Uy, Ha? Buto mo ipasabot nga? gihiluan sa mo asawa nga nanambong sa party. Uy, tabangal ninyo, boss, ha? Kaya suko kayo amahan sa birthday. Kaya ang iyang anak ko no, nauwaw maayo. Ha, okay, ha, kuno sila, uy. Kinuo ko. Mao na niya akong problema ron. Kaya kung asawa ba tayo, gibisangin lang nga. Mao'y naghilo taon. Kay siya ko no. Kung so kayong mamarang niya, manghilo ay pag yun ko no. Pero pag yun na taon tinood. Ma'am, ati Pres, unsa ko may nako taon, palihog tabagi ko ninyo, be. Unsa may buhaton ka na ako, ani. Kung kamoy pasultihon, andoy. Halo, ati Pres! Kuya! Bam! Good morning, Bam! Dong, Pedro! Good morning, Dong! Oy, good morning, good morning. Good morning ni Dudong Nini, gayang manok, bugbog inti. Good morning, Jani, kuan. Nanik na baro nga Nanik, manok eh. mo bukay tiil. Oh, si Kunsel, O alis ni. labi ni Gisutupan Tulida City ni Idi Rebanonsa, Boy Badjala. Oo nga, umuli kay Kunsel, Kunsel. Rigan Cabrera. Oh, Kunsel. Bam, daghang kay kopya ba mo? Ato presidente sa May Sinusti, kudigo. Boy Prahinog. Ah. O GC Baril Lata nga panday ni Puldo Lapinya. Nandun na. Linda Gino. Nini sa Monte, mo ni yang helper niya magbuhat ng kasing. Si GC, gibadokan, yun di ay, gibaril na, kay lata mo to sa una. Wala ta. Oh. Pero nani yang pinangkuan kinis nini ba sa Monte. Ah. Yang helper sila buhat man og kasing. Sige, unsa nagilingin man ani mong katri tawo. Dili na madawat. Nagbuhat og kasing suko kay. Buang. Okay, salamat kay Bro. Salamat kay Tanan. Bam, good morning. May pagabot, Bam. Welcome back sa ato ang pag-record karon. Tumiagi taon-taon ka, upat ka episode nga wa ka kay so among gipahibaw nga tuwa ka slate na kay show dito. Ate Pres, Okay, ang sendo na ito karadlawa. ang sender na to, Si Dong, Bro. Andoy. Si Dudong Andoy. Andoy. Problema na yung asawa kasi nagpanghadlok og barang. Oh, mao ni. Barang Gano'n mamarang iyang asawa? Mao na iyang panghambog sa iyang asawa, Ate Pres. ba? Kung doon na kuno magbinuang niya, Yung barangon barangon. kuno niya. Yawa. Karon Ate Pres, tambong silang parte. Yun na to yung siguro Ate Pres, kato tingali basig coincidence to nga nahitabo to nga ang mga tao dito
nagsuka-suka na kalibangan na ospital. Unya siya ang asawa, may gipasangilan kay mamamarang lagi, manghiluan. Mauna nga ikihar ba kuno sila. Saon nga taon na natin. Pasakitan mas tiyan. Pasakitan siya na ospital, dagan ng ospital. Tungod sa panghabogan niya asawa nga maral siya, manghiluay siya. Saon ni mo ana dong. Siya gipasanginlan. Aya asawa ang sangilan natin preso. Tubaguno na nila ron kay wa pa sila mag-abot sa barangay. Wa pa sila mag-abot pero tunay ang niingon ang katong nagparty at pres nga mukiha gyud sila sa asawa ni Dodong kato dong Andoy Si Blita. di ba yung bana Andoy. Dodong Andoy mao ni problema na patabang taon siya sa ati pres tabangi taon kunyo palihog ba mo tabagi ko ninyo unsaon man ako bam na may babasa dia bam ba Bam. Magkiha ba na nga wa may ebidensya? Di na makiyaw yung sabkin wa may May kuwan. ebidensya. daggan man kay mga dungog-dungog ati pres nga ungo siya sa bungo niya panghambog Okay ra dungog-dungog pero ang ebidensya, Mahal, sinay ko ano. ako ga doda ko ati pres nga tungod na sa kanang Gikaon na. Oo, tingali na ako ana. Timingan nga ang uban, wa mo kaon na sudan na. Ang uban, ikaw ng sudan na, mo na timingan. Mauna, oo. Wa na mahilisi doon. Ay, mo magilandoy nga. Kuan, wa taon may tabuoy. Gidaman niya nga, bana ati presa, gawas, kay dito sila ngaon. Yang saw na, Bam, ano yung kasulti, be? Tabanggi ko na. Kuan kining na ang unsingan ni ang lisod bito na ingon ana. Abi ni mong gulyat do na mga istorya ingon ana nya. Kadyo lang, excuse me sa. Abi ni mga tipres kana ingon ana kanang dili lang ta magkuha man ta magtumbok no. Mao. Oh, do na mga ingon ana, mao jud kuno ibati una ana tipres nga magsakit ang tiyan niya murag kana magsuka. Basta Kanang ingon ana barang kanang ana kanang gihiluan. Hiluan? Or gibarang ingon ana nya. Nigsuka ang kanon wa pa mausap. Digawas paugyapon tibuok. Uy. Kuno lang ako ha. Paminaw sa niya tala may ipaambit sa Levitico 19, versikulo 31. Ayaw kamog dangop sa mga tigkonsultag mga espiritu o sa mga barangan. Kung buhaton ninyo kini, mahugawan kamo. Ako maong Ginoo ng inyong Diyos. Unya gipadayon sa diri sa kapitulo 20 bersikulo 6. Kun ang usa ka tawo magpakisayod sa mga tigkonsultag mga espiritu o sa mga barangan ug duyog kanila sa ilang salawayong buhat, makigbatok ako kaniya og hinginlan ko siya gikan sa iyang mga kabanay. Sa ato pa kaning barangan, hiluan, nagpasabot yung Ginoo nga ayaw mo dangop. Dire, ayaw mo dangop. Ang Hindi, bati mo yun na bam? uri, ug imo tukaron ana. Lagi ug imo tukaron ana, way arang sa Ginoo. Ako ang Ginoo ano siya. Si Father Joshua Kador na, Father London, si Father Ray Mamalin, o si Father Darwin Gitkanong. Pwede tayo upo, naagi ko nun ang barang. Normal ko na. Nakauna pang panahon ang barang. Tinuod yun na. Anong barang tinuod na? Mawaya nga, demonyo mo kuda ba? Ang barang. Kay giingon dire sa po dire sa tong Ginoo sa Biblia, wa man sa mangingon nga wa. Wa sa mangingon nga wa naa, wa sa mangingon nga wa. Ang iyang gingon ayaw ka mogdangop. Dangop. So ang umadangop ka na, kaya sa ato ba tinuod kay ngano na may ayaw ka mogdangop. Ayaw ka mogdangop. So wa mangingon nga wa, way barangan. Or na ibarang wa. Ang iyang sabot nga ayaw ka mogdangop, ako mao ang Ginoo. Ang butang ipasabot nga way arang sa iyang power. Di ba? Di ba na ay mga gospel karon sa manahan gulyat nga niingon ang katong taong giyawaan, ang yawang ni Sa imong giari dire. Sa imong giari. Imo ba ming kuan, imo ba ming laglagon? Mao na. Way arang na sa ato pa. Way arang kay ang karon ang katron ebanghelyo ba katong ingon ang katong masakiton og unsa to? Kada bang kagid unsa na? Unsa pangalan na? Sangla. Sangla. Wa gyud Ginoo kay gingan rin Ginoo kun buot ka. Mamaayo ko kun mo imo pagbuot, di ba? Nya ningon Ginoo buot ko. Naayo siya automatic. Ingon sa at ang gospel reading sa datong Miyerkules karo Miyerkules kanang hisgot gyapon ani mga tambalan ningon sang pare tunang klase mo na nambal nga ayo mo kunong buhok
putla gamay sa gunting ipagid to Oh, sa tawin pino- sa tok aron maayo ana. Nakaman ang inana, ma'am. Ingon sa Na- isa. Pero kano nakakuan mong Ginoong Hesus, wala yam-yam. Pero in fairness sa taga kay kani ang gingan larbaan ni taga Sikihor. In fairness taga Sikihor kapila may balik-balik diat ni Tiban. Wa gyud makikita aning ni Tiban o ni Kuya Gili, wa gyud makikita nga kanang inana nay lugar dito nga kanang naabay mamarang bang tao ba? Wa gyud mao gyud mo gipangita ni Gili Del Mar dito. Dito mi Santa Maria, Bukid Santa Maria. Dito mi nangita gyud mi anang barang-barang pero wa gyud Bukid sa San Antonio, nasa San Antonio, Ano, ba? bukid to sa Sikihor. Pero wa- Abi ni mo gulat. Di ka tinuod sa Abi ni mo Sikihor. abi ni mo nasakay na kustrak aning mga buwana. Nga na di atok Sikihor ay. Ano? Partikular na turista, maglisutang sakay. no? Sikahor sa tinuod. Ay turista. Bam, Ha? daghang afam. Oh, daghan. Ha? Daghang Daghang pagka. afam. Mga tuta! Ato, Ate Press! Mabali bang kuno. Kung ako ang pasultihon.